Sugdan na Mr. Moderator ang ako ang pagbarog na magyoy gitawagan ng board resolution ang Lay Catholic Apostolic sa Davao nga before matubang og debate kinahanglan basahon sa moderator ang certificate of authority nga authorized nga engage og debate. So Mr. Moderator, pwede ba pakibasa? Thank you. The certificate of authority is to certify that Romulo G. Sino Disikan, being member of the Lay Catholic Apologist Debating Committee, is authorized to engage official debate this coming March 30, 2008, done on this 89th day of March in the year of our Lord 2008, for whatever legal purposes it is, may serve his best. Conform Alfredo Polinar, NC Vice President, Certified Correct, Tarin Nelly Aton, LC Document Controller. Salamat Mr. Moderator. Ini panahon na ang Lay Catholic Apostolic sa Davao mubarog isip afirmatibo nining maong debate nga ang pari mao ang matuod nga pastor o ministro nga iya sa Dios. Ug sa ngalan sa Lay Catholic Apostolic sa Davao, kini yung ubos nga lagad Sir RJ Seno, mubarog isip afirmatibo nining maong tema nga ang pari mao ang matuod nga pastor o ministro nga iya gayod sa Dios. So mga higalag mga igsuon, before nato ipresentar ang mga ebidensya, gusto lang nako nga i-define ang maong termino. Kay reglamento sa debate nga before ka moadto sa pagpresentar sa ebidensya, kinahanglan masabtan nato ang tema nga atong gipirmahan. Nga unsa man tema atong gipirmahan, ang pari mao ang matuod nga pastor o ministro nga iya sa Dios. So unsa man ning pastor kay ang uban man gud amo gid pastor nga di pari. So unsa man ning pastor? Sumala pa sa dictionary ni Thesaurus unsa gingon? Is a person, a priest or a minister in spiritual and jurisdictional charge of parish, church, congregation or community. Lain pang kahulog ng nagyatag is a Christian minister. Unsa ko ang pastor? Is a Christian minister or priest having spiritual charge over a congregation or other group. Usa kining pastor, usa kini ka Kristohanong ministro o pari nga nagdumala diha sa espiritual, diha sa usa ka gitaw og pundok. O sa Biblia nga hubad protestante kining United Bible Society na Biblia sa Isaias kapitulo 61 bersikulo 6, apan kamo pagahinganlan nga mga saserdote ni Jehova, ang mga tao mutawag kaninyo nga mga ministro sa among Dios. Unsa kuno kini saserdote or pari? Ministro sa among Dios. Sumuon na sa Daang Testamento. Lain pang bersyon sa Biblia, kining Tyndale version na Biblia nga gipagawas ni adtong mga 15th century. Unsa giingon? Isaiah 61:6, gipagawas gyapon sa Bibliang Protestante. You shall be called priests of the Lord, ministers of our God. Pagkatawag kung kamong mga pari sa Ginoo, mga ministro sa atong Dios. Liman ka, pari, ministro sa Dios. So ang buot ipasabot nga kining giila natong pari, gitawag og kining kinalang ministro natong ilod, pari jud. Dili pwede nga mag-ilata ikaw kining gitawag ministro nga dili pari. Gani ang Santa Biblia nag-ingon nga kining pari mao ning ministro sa Dios. Lain pa, diya sa Bagong Testamento makita nato nga ang atong Ginoong Jesucristo. Tataw tin-aw nga ug bisan akong kaatbang dili gayud mo deny ni ani. Kaunsa man ang atong Ginoong Jesucristo? Diya sa pagtuo nga atong gihuptan. Hebrehanon kapitulo 3 bersikulo 1. Bala ang mga igsuon nga gidapit sa langit nung pagtawag. Ilha si Jesus isip apostol og labang pari sa atong pagtuo. Unsa kuno? Si Kristo apostol og labang pari. Tataw tinaw ang Biblia. Apostol og labaw nga pari. Unya pagkaman diya sa simbahan ni Kristo, sa iglesyang gitukod ni Kristo, unsa man ang gibutang din sa Santa Biblia, unsa may ipadumala ni anang maong iglesia or simbahan sa Dios nga iyahang gitukod. Mga pastor ba nga dili pari? Atong basahon ang Biblia. Buhat kapitulo 20 bersikulo 28. Bantayin ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tibuok ang katilingban diin gipahimutang kamo sa Espiritu Santo nga mga obispo aron sa pagmando sa simbahan nga iyang naangkon sa bili sa iyang kaugalingong dugo. Unsa man ning obispo? Mao ni ang the fullness of priesthood. Kining bishop. So kinsa ang gipadumala? Kinsa ang tawag anang nagsilbi gipabantay ni ining maong simbahan nga sumala pa sa Efeso chapter 4 verse 11 nga kining gitawag og pastor o magbalantay. Kinsa man nagupot ni katungdanan na obispo. Dili ka nang pastor lang at dili pari o dili obispo. Dahang salamat ug manginaot ko mga higala may igsoon akong kaat mga pastor nga gikan sa Bible Baptist Church nga dako magining Baptist. Ikan sa Baptist makabungkag niining maong tema nga atong gibarugan karon. Mr. Moderator, mudawat ako sa iyang mga pangutana. Okay, magkadto pumayag sa affirmative side.
si Brother R.G. Sino ug karon pangutanon siya sa negative side Pastor Herwila. Right? Sumala sa imong pagpamatuod, Brother RG, ang pari pagpakangadto may nagmala sa matuod nga iya sa Diyos nga simbahan. Ay sumala sa akong gibasa sa Biblia, nag-alam mo magbinaba karon diri. Seha. Dili, niyala ko ba kay actually ang ato natimad din wala mapanidya na sumala sa Biblia. Dagang kag referensya diya nga sa kadto magdebate ko wala kumudawat ana mga referensya. Pangutana mo ni kana bang inyo karon na kana bang inyong gitawag karon na mga pare na nagmugna ba na sa Diyos dinhi sa Old Testament? Hidot unta kayong tubagon, Pastor Herwela. Apan uyuni una nga ang pastor o ministro nga iya sa Dios mao ang pari before ta moadto sa among pari. Uyuni una nga ang pastor o ministro nga iya sa Dios mao ang mga pari maghimo taglaing tema kung mao ba kini parehas sa Iglesia Katolika. Ayaw ko payuna, Brad. O di sa pakaon na ni una ka mo sa pari. Ipangutanan sa taga, kana bang inyong pari karon mabanay laray sa linya gikan sa mga apostol paubos hangtod karon. Sa ako nang giingon, nindot unta kayong tubagon, simpleng-simple lang unta itubag ko ni ana. Apan lagi kay nagsunod mo pa sa reglamento sa debate, gupauna ni akong gibarugan nga ang pari mao ang matuod nga pastor o ministro sa Dios before ta mo adto dito sa paris Katoliko. Kanang laom-laom nga pangutan. Kamagod pangutan na mo ni. Kana ba yung nga pare karon na apil ba na sa laray nga gimugna sa Dios gikan sa mga apostol sutad kanito hangtod karon. Ang imong tubagon ko nimo anang pangutan imo pa kung payunon sa imong gipamayag dili man jud ko mo yan ana kay karaganan sa imong ibasa di ako payunon pamayag na maiso kay ako payunon ana nga ipamayag. Say. Question. Kana bang imong mga pare karon uyan ba na sa nalinya ba nagikan sa apostol? Dalang tubag ko. Before na ko natubagon, bisay layo nas tema. Before na ko natubagon ang tawag anang pangutana mo karon. Giuyonan mo ba karon? Nga ang pari mo ang mapagpastor ministro before ko mo tubag kana. Mao gani nga isupat ta ka. Di ako sumus gumao na ni. Para ka dili kung uyon. So gipangutanan ta kag usab. Gipangutanan ta kag usab. Kana bang mga pare ninyo karon nga minister sumala pa ninyo naa ba na sa konsume mo panahon niya Biblia mabasa ba na sa ako lang gikaingon nindot untang tubagon sayon lang unta kayong tubagon palikon ko ang tema ang pari mao ang matuod nga pastor o ministro nga iya sa Dios wa pa ko magisgot karon og paris Katoliko. Gubao na ni nga ang pari mao ang matuod nga pastor o ministro subaga una ni before ka maaptos paris Katoliko. Sa kay gisubak na ko na asa mabasa pod na nga ang inyong pari karon na nasubay na sa linya gikan sa mga apostol santo sa karon nga gitulo karon. Mura man sa limuang ning atong higala Mr. Moderator. Wala nila ipangutana. Simple lang untang tema pero di man makatunong. Sige, sa ako lang gikaingon pa sa ako lang gikaingon, nindot untang tubagon. Dito baga, sayon lang untang tubagon. Pero naatay tema, Mr. Pastor Herwela. Isang tema. Naatay tema. Tubaga na to at mo silbi. Mo ato to sa lain, kay para iyaw na ko si imo ang tawag anang malain ta sa ima. Tubaga una ni, supaka una ni, before ta mo ato sa paris Katoliko. Tubaga gani nag-asa na nalaray, asa na mabasa sa Biblia. Maghimo lagi taglaing tema. Pantana. Tubaga sa Maghimo taglaing tema nga kining paris Katoliko mo nga apil ni laray. Pero ang tema nga ato ang gibasihan karon, general term, pari asa mabasa. Mandak pangutan asa na mabasa. Unsa? Kana yang giingon na pare, asa mabasa. Ay, basahon na to. Okay. Basahon na to. Gikan sa apostol. Okay. Gikan sa basahon na to. Unang basahon ko. Gigamit ko ang Isaiah 61:6. You shall be called priest of the Lord, ministers of our God. Unsa ko no? Pagkatawag kamong pari sa Ginoo, mga ministro sa Dios. Unsa ko no pari? Ministro sa Dios. Pag-abot sa Bagong Testamento, tempa. Bukupag pa ko. Pag-abot sa Bagong Testamento, gikan sa Daang Testamento, pag-abot sa Bagong Testamento, kinsa man ni ang labang pari o pangulong pari? Atong basahon ng Hebrehanon, Kapitulo 3, versikulo 1. Basahon ta Pastor Herwela aron lang tabag ang matagbaga. 3:1.
Balak ang mga igsuon nga gidapit sa langit ng pagtawag, ilha si Jesus isip apostol, ug lamang pari sa atong pagtuo. Ikatulo, ikan sa lamang pari na may membro sa kapari, na ay membro nga pari. Revelation chapter 1 verse 6, pasahon tang Biblia. Ono sa is, magsigingon diyan sa Santa Biblia. Ono sa is, Revelation chapter 1 verse 6, iya tang gihimo nga gingharian sa kaparian alang sa Dios nga iyang amahan. Liman ka, gikan sa daang testamento, pag-abot kang Kristo nga Pangulong Pari, naghimo o nagtungkod pagayon o gingharian sa mga pari. So gikan kaniadto hangtod karon naa ang gingharian sa moong kaparian, dili lang mga pastor samas pastos Bible Baptist. Okay, pala. Sa mata brad, Last question. Tanap sa mga unsay nasabtan nimo ng Episo 4. Agoy, kanindot sa pastor, nagpatudlo sa yanong Katoliko. Ang nasabtan ko sa sitas nga ako ang gibasa. Ang nasabtan ko sa sitas nga akong gipangbasa nga ang Dios way laing gipili nga iyang pastor o ministro pari. So ang buti pasabot kun ang usa ka gitawag og pastor nga dili pari, amo na giapgingon ang apostol Judas Tadeo. Atong basahon ang Santa Biblia. Apostol na dili pari ha. Okay, yara. Judas kapitulo 1 verse 12. Tubag ko. Diba ka sa kulula? Tubag ko. Unsay nasabtan nimo sa Episo 4:11? Okay. Padayon na diya. Ang mga ito'y bawang mga batong natatago sa inyong piging ng pag-iibigan. Kung sila'y nakikipagbiging sa inyo, mga pastor na walang takot na nagpapasabsab sa kanilang sarili. Liman ka. Na ako ni mga pastor na nagpaburot sa ilahang kagalingon. Ang ipangutana mo, Episo 4:11. Kanang mula sirkulit mo na. Magbalantay kisa man ang tawag anang magbalantay sa tawag anang tanon ni Ginoong Kristo. Basahon ka kisa magbalantay. Basta sa Okay. unsay nasabtan mo ana? Okay. Naman. Sige. May gala makatuwang tubag o pangutana ikan sa affirmative side, para sa negative side. O karon, kagatan ang 10 minutes gikan sa negative side. Iyang gubon ang tema nga pari na ministro sa Dios. So Pastor Herrera, ibo ang panahon. Mga igsoon, daghang salamat Brad Paul o sa Bungko Radio kay Brad D, daghang salamat. Mga igsoon, doon na lang ko na nalaktawan ang akong pagiglatugay din ay sukat pa kaya sumala sa Biblia. Unya wala man ni mabutay sumala sa Biblia kung gina si Brad Paul na Brad butangin nagsumala sa Biblia. Kaya akong kauban pati nagamit ay gagamit og Roger Thesaurus hasta pang referensya nga mga igsoon sa Biblia ang tinuod ni Kristohanon nagabaton sa Espiritu ni Kristo, pero sa dictionary, sa mga thesaurus, sa encyclopedia, mga igsoon kana mga Kristohanon diya wala ginailabot kay Kristo. Mao na nalang ko nalaktawan. Gipangutanan nako ang speaker nako kung unsay sasabtan niya sa Episo 4:11 na dili gyud siya kapalingog-lingog lagdaghan kay gibasa ng mga bersikulo di mo tubag nga naman klaro kay dinhi sa bala na kasulatan ato ibabasa sa moderator Sa bersikulo. bisag kung sa kakurap na Biblia 4:11 Brad. Okay. Atong basa ng igala o gato pang moragagmay kanihimong mga Biblia brad masahon. O ang iyang mga gasa mao ang mga kada sa uban mahimong apostoles. Ang uban mga propeta, ang uban mga evangelista, ang uban mga pastor o mga magtutudlo. Okay, mga igsoon, wala di kayo mabasa din na pari. Kaya tinuod na pari mga igsoon, kamo nag-alilong din mga CFD o sa Catholic Apologist mo pag salig ninyo kay Jesus Christ, kamo nagapaminaw sa kanginan, nay mo automatic na pare, pero dili pa karon. Automatic pare mo future pa paghari na ni Jesus Christ. Nga naman ang ato na Ginoo dinhi sa Exodus chapter 19:6. Ingon na siya dinhi. Sa Exodus chapter 19:6 gina na sa Ginoo ang iyang katawan ng mga Israelitas. Gina na niya dinhi sa Exodus 19:6 ingon siya dinhi.
Bombo radyo. Bombo radyo. Ang pangingay gala ko pangita. Asa man bersikulo pastor? Maghanap na. Oh, katong basa may gala ang request sa Legated Side. Basahon ang Exodo 19, versikulo 6. O ang alang kanamo mahimo ang usa ka gingharian sa mga saserdote, usa ka balaan nga nasod. Marlo. So, sumala pa sa Biblia sa Exodus 19:6, ingin ang Ginoo na ang iyang mga katawan mahimong saserdote o balaan na nasod. Naitabo naman wala pa. Nga naman, future pa ni mission. Diyan pa ni padayag sa diyan nga pagkamatay sa krus ang atong Ginoo Kristo. Nga naman, dito unang panahon, dili pwede na ang hari magpari. Dili pwede na ang pari maghari. So, kung basahan nato ang kinabuhi ni Uzias din sa ikaduhang Chronicles 26, atong mabsabtan din na si Uzias usa ka hari sa Israelitas, gusto sa mahalad ng sinso sa berat, gihampak sa Ginoo, gihimo siyang sanlawon hantod namatay siya. Nga naman, yato unang panahon, dili pwede na ang pari maghari. Dili pwede ang hari magpari. So, kato mga bersikulo ang mga isuon, nagtugan to, may tungod sa umabot, na sadya na maabot ng atong Hesus Kristo, mga isuon, ang tanan na musalig kay Jesus Christ, may mo na siya nga pari na automatically. Hari pag yun, future. Mo na siya ang umaabot, dili kay karon. Kaya makita niyo sa tanawan niyo kung dagway, pwede pa kung magari ani. Dili makita ninyo. Pero ang Biblia, diakan Jesus Christ, future. Magari na ko niya, pari pagyugo. Nga naman, sumala pa ni San Pedro din sa ikaduhang Pedro 2 ingon sa dinis sa ikaduhang Pedro 1 Pedro 2:9 pasensya lang ito kaya napalam na nga 1 Pedro 2:9 ingon sa dinis apan kamo mayusa ka kaliwatan nga pinili o kalpungan sa mga rianong saserdote nga Paragkadagan, Saan bersikulo ba? Ikan sa 2:9, apan kamo mao isa ka kaliwatan sa mga pinili ang katong hagpungan sa mga harianong saserdote, ang nasod nga balaan ug ang katawhan nga iyang kagalingon sa Dios aron kamo magkamantala sa kahigulungang mga buhat niya matawag kaninyo gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang katinggalahan kahayag. So mga iso ni nana ang plano sa itong Ginoo. Ikaw brad, kita kamo tanan dinhi, kitang tanan dinhi sadya na mosalig ta kan Jesus Christ, mahimo tang harianong sa saserdote. Future pa inigbalik na ni Jesus Christ aron magduwa sa mga luwas. Magani na ingon dinhi sa pinadayag 20 versikulo 6, bulahan ng tao nga matambit sa nunang pagkabanaw. Sa mga taong ingon kanila ay kaduhang kamatayon wala na igawon sa pagbuot linua uban sa Dios ug Kristo magari sila sulod sa usa ka libo ka tuig. Sa mga igsoon inana ang future nino, inana ang future nako wala na pare na magmulo karon sa mga gitawag og grupo. Nga naman ang tanan na believers in Christ, mga igsoon, mahimo namang pare, nga naman makaduol na mo anytime sa trono sa grasya sa Dios. Nyatong una, doon na pa labang pare para mo patilawla sa inyo ha. Apan ingon ang Biblia, doon na natay labang pare karon si Jesus Christ na. Ayun sa 1 Timoteo 2:5, o sara ang patilawla sa Dios sa mga tao, ang tao nga si Kristo. So, inyong kusikan ng panahon ng igsoon, inyo nang pagpabiling gyapon mo ng pagtulunan nga sayop, magpabilin gyapon mo ng pagtulunan nga dili mao. Igisikutan na din sa Biblia na gikan sa laray sa mga apostoles ang masunod evangelista, sunod mga propeta, sunod pastor, sunod niya magtutudlo. Wala pare na din nga naman sa tanan na nagkasalig kay Jesus Christ, may mo nung pare automatically makaduol na mo sa trono sa Dios sa anytime. Dili kay pato po sa pare para mamumpisal sa inyong sala. Wala na. Nga naman, ang Biblia adto na mo sa Dios. Magasugid adto na ko sa Dios magasugid. Ang Biblia sa 1:1 kay kun isugid tang ato masala sa kasaligan o katarunganon mga posalo kanato sa ato masala o bagayno kanato gikan sa tanang pagdili makatarunganon. Nga naman, si Jesus Christ ang tigpatibla nato. Siya ang halad pasiguli sa 1 Juan 2:1 ug 2 si
Ingon ang ato apostol Juan, minar ko manak, nagasulat ako kanyo aron dili kamo man nagpakasala. Apan kuno yung makasala nga kita dunay manulaban nga matubang samahan si Kristo ang matarong. Ug siyang halad pasiguri alang sa atong masala, ug dili lang sa ato ang masala, kun dili sa masala usab sa tibuok kalibutan. Maison asa mo kakita di ana, magpabilin mo sa inyong pagtulunan ng higpit kayo, nagsiguro kumpisar sa pare na dili gid mapasaylo ang inyong sala nga pwede mo makaduol sa trono sa grasya anytime pinagi kan Jesus Christ. Tawa. Di ko lang na din gipangutanan na ako ang speaker kung unsa na sabtan niya sa 4:11, deged mabasa. Nga naman, walay pare nga gisigutan din Tawa, 5 lang. Apostoles, evangelista, propeta, pastor, unya, magtutudlo. Basta gipakita, basahan ko na sa mga referensya niya, hindi man yung kumutuan ng mga referensya niya nga basta ka spiritual nga side, di ko kumutuan na. Nga naman, maison, kung ang atong tanahon o atong inaunahon mga kalibutan na butan, okay na lang sa encyclopedia, mga science. Kaya wala may conflict with that. Pero kung spiritual na gani, pulong ragid sa Diyos ang mga so nasayap lang ko ang moderator ginagawa. Ana lang ko sa Biblia magbarog. Okay. Salamat kayo sa iyong pagbungkag sa mga tema, Pastor Brother Willa. O karon ang affirmative side, nungutanan na sab og 10 minutos kadto kang Pastor Willa o Brad sino ang oras kisugdan na. Unang pangutana, Pastor Rivela, mo ni. Pag mo define ba ka og topic, ang gamiton mo Biblia o dictionary? Brad, pag spiritual gani nga bahin. Wa ko nang utana ng spiritual nga bahin, Mr. Moderator. Ang akong pangutana, natin topic di ba? Answer ang question. Ang pangutana, Pastor. parehas pintunubagan. Mulat ba kayo ba? Sige, pre. Parehas pintunubagan sa mga galon nga si Kristo. Mr. Moderator. Si Kristo kung pangutana siya, Mr. Moderator. magbalot siya pangutana. Excuse me, Mr. Moderator. Ayaw ko sa pagpatubagan ng iyong pangutana nga wala. Excuse me, Mr. Moderator. Balik ka. Ang akong pangutana, answerable ba yes or no? Wa ko nang utana kinsa imong gisulugan, kinsa ba imong agalon. Ang akong pangutana, pag mo define ta og topic, na may topic karon, na may tema. Kining lugaran Ang akong pangutana simple lang unta. ikaw ray gay mo na. Pag mo define ta og topic, Biblia o dictionary ang atong sandigan. Kaya lang mo tingog brad kay isang magdapan nagkalayo imong baba. Magdapan nagkalayo imong baba di kumadto. Dili ko motubag kanang pangutana kay Ay, katubag. Sunod pangutana. Si Jesus Christ kung dunay Sunod mangutana pangutana. sa iha, pwede niya tubagon og pangutana. Moderator, okay na. Arbitido na nga di katubag. Sunod pangutana. Gigamit mo ang Efeso chapter 4 verse 11. Tinuod. Nga naay pulong pastor, gusto na. Answer. Gusto ba o dili? Tinuod ka tinuod. Pag mayong kag pastor, na gibantayan. Natural. Sumala sa Biblia, kini nagbantay o pastor o bispo dili. Depende na. Kasi depende na, basahon ta. Nadepende na inoon ron. Pagita Basa. Yan na. Para isa. Buhat, Kapitulo 20, versikulo 28. Bantayin ninyo ang inyong kaugalingon o ang tibok katilingban, diin gipahimutan kamo sa Espiritu Santo. Nga mga obispo, aron sa pagbando simbahan sa Dios nga iya nga naangkon. Ang pangutana, hosto ni pastor sayo. Mao ginang depende. Hosto sayo. Ang tubag nako depende kay Sa akong gibasa ba, depende rin. daghan kay Biblia na kurap Mr. mga Moderator. ayaw pagpatintal. Okay. Pamina sa doon ay version sa Biblia. Mr. Moderator. Pamina sa tubag. Mr. Moderator. Muna ka magpadung sa langit. Mr. Moderator. Ayaw Objection, Mr. Moderator. Simple-simple lang ang pangutana ko. Ang ako bang gibasa, hosto ba to o sayo? Pero Willa, tumaga lang, gusto ba o sa'yo? Dili lagi kumutubag ana mga inana. Di na po katubag. Ikaduhang pangutana, ikatulong pangutana. Magalang sa Kristo. Ikatulong pangutana. Daghan kay kurap na Bible. Ikatulong pangutana. Dili ba? Mr. Moderator, panahon ko ang pagtubag karon. Sige. Tubag na nagtubag to. Tubag panahon ko ang pangutana. Nagtubag. Follow up. Adara. Dili ba sige nang sa Kristo pastor? Hosto dili. Pastor, shepherd. Dili ba sige nang sa Kristo pastor sumala pa na Apostol Pablo Parikod? Labaw. Oh. Pares me. Sosto. So uyon ka na karon nga kining Kristo nga pari pastor ni. Ayun ka, yan. Oh yun. Salamat. So ang buti pa sa buot nga ang pastor na nga di pari dili gid iya ni Kristo na yung pangutana. Lain pangutana. Sa Exodo 19:6. Husto ba niya imong gigamit? Gusto. Nga may gingharian sa mga pari? Dili gingharian sa mga pastor. Yun. Dili gingharian sa mga pastor. Brad, ang tinuod na Mr. Moderator. tinuod na pare. Ang Tawa ko pangutana, answerable ba yes or no? ayaw. Debate ni Mr. Moderator. Ayaw ko katubaga anak, kaya ka si kamaturan eh. Ling debate man eh. Kaya ka si kamaturan. Lagi debate lagi ni. Ayaw ko buksa pag Okay, balik ko pangutana ng Mr. Moderator. Ako pa nasa kumigala ka pastor. Balik ka. Sa mana sa gigamit mo nga Exodo 19:6, gingharian sa mga pastor, gingharian sa mga pare. Pangutana. Ang nakasulat diya, ingarian sa mga pare.
Pare. Good! So, sa ito na na. Sarap na na. Ano ba na pastor? Pare. Isa moderator. Harianong pare. Sanat pangutana. Harianong pare. Sanat pangutana. Kaman naman si moderator. Wala na. Ano ba na? Harianong pare. Sanat pangutana. Pare lang. Sanat pangutana. Sanat pangutana. Ingon mo nga ang pare dili pwedeng maghari. Dili. Kung may mabasa ka sa Biblia nga ang pare maghari. Admitido ka? Nga pagkakapiya kasi ama? Future lagi. Kung may mabasa ko. Old Testament, walay pare. Kung may mabasa ko sa Biblia nga ang pare maghari. Future gani. Una tagi. Wagi niyo yung future. Ang ako pangutanan karon, admitido ka o yun ka ba kung may mabasa ko? Okay, sumagot. Basahon ta. Tao tong future ba? Okay. Diyara, basahon ko. Gihimo niya kita. Ayun kita, di na future, present tense. Gihimo niya kita nga mga hari o mga pari. Tanawara. Iyon ka din pwede maghari. Laing pangutana. Sa 2 Pedro 2:9. Hari anong pare o hari anong pastor? Harianong pare. Good. Sanat pangutana. Harianong Sa mga nimo, walay pari nga mangulo karon. Kung may mabasa ko sa Biblia nga naay pari nga nangulo, hangtod karon. Admitido ka nga iya ka siyawa o iya ka baka? sa inyong kurap na Bible. Biblia! Basihan ka! Kurap na Bible na anak. Kung may mabasa ko, Biblia, kana Biblia mo, pareho ta Biblia. Kung may mabasa ko, admitahon mo nga iya ka siyawa o iya ka demonyo. Ano to? Kung gusto ba? Ating basahon na to. Nga hangtod karon na Diara. Hebrohanon. Kapitulo 3, versikulo 1. Diara, basahon ta. Kini pareho ta Biblia ha. Busa mga igsoong balaan nga mga mag-aambit sa langit mga pagtawag. Hinuktokin ninyo sa Jesus ang apostol o labang sasirdote sa atong tinuuhan. Naama lagi, Pastor. Okay, maragwa na yung panahon. Salamat kayo mga tanam, Brad RJ. O panubag sa pangtubag sa ni Pastor Cardo Hervila. So karon ang last stand na dunay 5 minutes. Ayun kayo nga pagbarog sa atong higala nga pastor gani sa pipila ka mga pangutana ko nagsige naguyon-uyon admitido na siya nga naiging harian sa mga pari wag iging harian sa mga pastor abot tingala ko niya atong higala nga pastor dito sa pastor pagpasakop wag siging harian sa mga pari nya sa punto ingon niya nga what are may pari nga mangulo natin karon useless ang Santa Biblia kung sa ibig gingon sa Santa Biblia o sa gingon sa nakasulat sa Biblia Hebrohanon 3:1 si Kristo ang atong pangulong pari sa atong pagtuo, na kining mo ang pagtuo, wala pa na hangtod karon. Ang buot ipasabot, may pare nga magdumala nato. So, bakit ang giingon sa itong higalang pastor, nga nagsige nagpuyon-uyon, nga naging harian sa mga pari, bakit ang iyang giingon nga wala na yung mangulong pari nato karon. Eh, man na si Kristo, gani, sa pagkayag na ginong si Kristo sa langit, na ay pari nga nangulo. Kinsa man ang pari nga nangulo, atong basahon ng Santa Biblia. Kinsa ng pari nga nangulo, mas may pinakamayo nga atong basahon dili sama sa higalang pastor nga nagnigar nga bisan usa ka setas sa pagguba sa akong tema sa temang gibarugan ko wala gid sa gibuy-an nga setas 15:16 unsa gingon ni Apostol Pablo apan ining sulata gipahinumduman ko kamo mahitungod sa pipila ka mga butang tungod kay dili ko gusto nga malimtan ninyo kini wala ako mahadlok sa pagsulti kaninyo niini mga butanga tungod kay sa grasya sa Dios gihatagan niya ako gahom sa pag-alagad kang Kristo Jesus isip pari tanawa nikayab lang atong Ginoong Kristo. Nya pagkaman na apay mga pari nga iyang gitugyanan. Nya ang gingon na ni Pastor Ruela, wala nay pari nga magdumala nato karon tanawara. Kurap. Sita sa Biblia. Nya ingon pa siya, kurap pa lang ang klase nga Biblia. Abas kurap na Biblia sa Protestante. Ngano man, ang King James Version has grave defects. Protestante pa pareha nimo ni angkon. Graphic sayo. Amo na kanang imong Biblia may graphic sayo. Pero hinumduman nato managingon nga Biblia man ang atong gibasihan suppressing the facts man pod fallacy of suppressing the facts man pod kung atong i-deny lang ang Biblia Biblia man ang gipagunitan ko dili mo na tawag anang admitaw kini kita uyon suppressing the facts na kung sa nagingon sa Biblia Protestante parehan mo Pastor Rivela to be a minister of Christ Jesus to the Gentiles in the priestly service di man ka